Levitiko Kapitulo 8, gihalad si Aaron ug ang iyang mga anak. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a si Aaron ug ang iyang mga anak ug dad-a usab ang mga bisti sa pagkapari, ang lana nga igdidihog, ang torong baka nga halad tungod sa sala. Duha ka torong karnero ug usa ka basket nga pan nga walay patubo. Unya tigoma ang katawhan diha sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Gituman ni Moises ang gisugo sa Ginoo kanya. Ug sa natigom na ang katawhan sa pultahan sa tolda nga tagbuanan, si Moises miingon sa katawhan, kini mao ang ipabuhat sa Ginoo. Unya gidala ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak ug giligo silag tubig. Pagkahuman, gisuloban niya si Aaron sa taas nga bisti ug gibaksan unya gisuloban ug sutana. Gisulob usab niya kang Aaron ang epod ug gibaksan niya sa binordahang bakos. Ug ang pabitay sa dughan gibutang ni Moises kang Aaron. Sa sulod sa pabitay sa dughan gibutang ni Moises ang Urim ug ang Tumim. Unya iyang gipurongan si Aaron ug sa atubangan sa purong gibutang niya ang dayan-dayang bulawan agig ilhanan sa pagkahinalad sumala sa gisugo sa Ginoo kanya. Unya gikuha ni Moises ang lana nga igdidihog ug gidihogan niya ang tolda nga tagbuanan ug ang tanan nga diha niini. Sa ingon gihalad niya kini. Gibisibisan niya glana ang halaran sa makapito ug gidihogan niya kinilakip ang tanang mga galamito niini, ingon man ang planggana ug ang tungtunganan niini Aaron sa paghalad niini. Gibubuan niya glana nga igdidihog ang ulo ni Aaron aron paghalad kanya. Unya gidala ni Moises ang mga anak ni Aaron sa atubangan sa mga tawo ug gisuloban niya silag mga bisti nga taas. Gibaksan usab niya sila ug gipurongan sumala sa gisugo sa Ginoo kanya. Human niini, gikuha ni Moises ang torong baka nga halad tungod sa sala ug gitapyo ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa baka. Unya giihaw kini ni Moises og gikuha ang dugo niini. Gitunlob niya ang iyang tudlo sa dugo ug gipaghiran niya ang mga sungay-sungay sa halaran. Sa ingon, naputli ang halaran. Ang dugo gibubo niya sa tungtunganan sa halaran aron sa paghalad niini. Gikuha ni Moises ang tanang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ingon man ang atay ug ang duha karinyon lakip ang tambok niini ug gisunog niya kini sa halaran. Apan ang torong baka, ang panit, ang karne ug ang tae niini gisunog niya sa gawas sa kampo sumala sa gisugo kanya sa Ginoo. Unya gidala niya sa atubangan sa katawhan ang torong karnero nga ihahalad ingon nga halad nga sunugonon ug gitapyo ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa karnero. Unya giihaw kini ni Moises og gisablig niya ang dugo niini sa tanang kilid sa halaran. Sa nahiwa-hiwa na ang karnero, gisunog ni Moises ang hiniwa-hiwa ingon man ang ulo ug ang tambok niini. Sa nahugasan na ang mga sulod sa ginhawaan ug ang mga paa sa karnero, gisunog niya ang tibuok karnero sa halaran ingon nga humot nga halad sinunog sumala sa gisugo sa Ginoo kanya. Unya gikuha ni Moises ang leing torong karnero nga mao ang karnero nga ihahalad alang sa ordinasyon. Gitapyo ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa karnero ug giihaw kini ni Moises. Mikuha siya dugo ni ini ug iya kining gipahid sa tumoy sa tuo nga dalunggan ni Aaron ug sa kumagko sa tuo niyang kamot ingon man sa kumagko sa tuo niyang tiil. Gipaatubang niya ang mga anak ni Aaron ug gipaghiran niya sa dugo ang tumoy sa tuo nilang dalunggan. Ang kumagko sa tuo nilang kamot ug ang kumagko sa tuo nilang tiil. Unya gisablig ni Moises ang dugo libot sa halaran. Unya gikuha niya ang tambok sa karnero, ang tambok nga ikog niini ug ang tanang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan. Gikuha usab niya ang atay ingon man ang duha karinyon ug ang tambok niini ug ang tuo nga paa. Unya mikuha siyag usa ka buok pan gikan sa basket sa mga pan nga walay patubo. Mikuha usab siyag pan nga minasaglana ug usa usab kanipis nga pan. Gitungtong niya kining tanan sa tambok ug sa tuo nga paa sa karnero. Ug iya kining gihatag ngadto kang Aaron ug sa iyang mga anak aron ila kining ibayaw ingon nga halad sa atubangan sa Ginoo. Unya gikuha kini pagbalik ni Moises gikan kanila ug gisunog niya sa halaran uban sa halad nga sunugonon ingon nga humot nga halad alang sa ordinasyon. Usa kini kahalad alang sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Gikuha usab ni Moises ang dughan sa karnero ug gibayaw kini ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Mao kini ang bahin ni Moises sa torong karnero nga gihalad alang sa ordinasyon sumala sa gisugo kanya sa Ginoo. Unya mikuha si Moises og lana nga igdidihog og dugo nga diha sa halaran ug giwisik niya kini kang Aaron ug sa iyang mga anak, ingon man sa ilang mga bisti.
Sa ingon ni ini gihalad niya si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang ilang mga sapot. Si Moises miingon kang Aaron ug sa iyang mga anak, lutoa ang karne didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug kan aninyo kini didto uban sa panya gisulod sa basket nga gihalad alang sa ordinasyon sumala sa gisugo sa Ginoo. Ug sunogan ninyo ang karne ug ang panya mahisalin. Ayaw ka mo paggawa sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sulod sa 7 ka adlaw, kay mulungtad man og 7 ka adlaw ang inyong ordinasyon. Ang Ginoo nagsugo kanato nga himuon ang gihimo karong adlaw alang sa pagpapas sa inyong sala. Magpabilin ka mo didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sa adlaw ug sa gabi isulod sa 7 ka adlaw. Samtang atua ka mo didto, buhaton ninyo ang gisugo sa Ginoo aron dili kamo mga matay. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kanako. Ug gituman ni Aaron ug sa iyang mga anak ang tanan nga gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moises.